Kana daw kang nanay. Ay, video man yun. Ay, burot. May burot. Ang mga nilalakas gawas. Ayan lang, nanginubin. Ayan na. Yummy. Yes, good. Wow. Wow. It's yummy. The color and the texture is so good. Yeah. And look at this one. Oh, sarap. Yeah. Sairo. Sairo. May palala. Sairo. Can I open this one? Wow, surprise. Ikas daw. Look at the candle. Oh, look. Ay, salamat ka. Ayun no. Paano pa natin mo? Kanino ka? Bakit ka ha? Kita! Wow. Kaya sa pagtapos, no? Kaya na lang sa pagkaon. Praise God. Ug angay lang nato siya ihala diya sa pungbuhi nga Dios. Kaya lain pong bautismuhan nato siya no nga wala pa siya kasabot nga kuan nga kanang nakasala baron siya o wala ana. Pero ang bautismo magod alang lang sa mga tao nga naanay pagsabot sa pulong sa atong buhi nga Dios. O nakasabot siya kung tama o ba o mali ang iyahang ginabuhat no nga na ug ang usa ka maayo nga example ini sa paghalad mao si Jesus Christ. Na si Jesus Christ gihalad siya sa dihang 8 pa siya kaadlaw. No wala siya gibautismuhan. Gibautismuhan siya sa dihang 30 plus na iyang edad. Kaya nga naman kay nakabalo na siya kung unsa ang tama ug mali. Ug kinahanglan na niya na siya pag hinulsol ana ang bata di pa man nakabalo mo hinulsol. Muna nga angay lang yun nato siya ihalad diha sa atong buhi nga Dios. Praise God. Ug dalay ko ng atong buhi nga Dios. Praise God sa mga ginikanan. Kabalo ko nga ihalad ninyo siya sa Dios nga isip nga kanang paghatag ani og pasidungog sa Dios ba pagpasalamat nga kanang bataa panalangin nga gikan sa Dios. Ug angay siyang ihalad sa Dios aron nga ang protection sa Dios makig-uban diha kaniya mudako siya manay kahadlok sa Dios. Mudako siya nga kauban niya kanunay ang atong buhi nga Dios. No dili ta angay mahadlok kay ngano man naa man ang Dios kauban nato. Ug bisan pa nga kinahanglan nga ang ginikanan gyud no nga moy manguna. Praise God panahon sa pag-alagad sa Dios. Dili pwede nga ang bata pa moy mo ingon nga ma simpa na ta. Kundi ang bata ang mama gyud papa gyud ang may mo dala sa bata kay wala ko'y nakita nga bata kay ganing idara nakaabot sa simbahan nga siya syara. Kundi kay tungod naay ginikanan nga nagdala kaniya, naay ginikanan nagmatuto diha kaniya. Praise God. Og inaot ko nga nakabalo ang ginikanan kuno sa responsibilidad niya sa bata. Kaya naman ang bata magud gasa gikan sa Dios. Ug unta mahimo nga mahimo nato ang atong obligasyon para sa bata no nga mahimong mapahamutan nato ang ato ang magbubuhat nga mo'y naghatag sa gasa diha sa inyong pamilya. Ug bisan pa sa mga ninong ug ninang siguro kabaluman mo no nganong gikuha mo nga ninong ug ninang. Dili tungod kay makahimo mo sa paghatag og regalo sa panahon siyang birthday, makahatag mo og regalo panahon Pasko, kundi nga mahimo mong panag-ingnan, mahimo mong good example sa bata na makahimo ka mo sa pagtabang sa ginikanan sa pagmatuto na mahimong mo dako ang bata na may kahadlok diha sa atong buhi nga Dios. Nga ang responsibilidad sa ninong og ninang dili lang kay tungod naamoy kasarang nga ihatag kundi naata responsibilidad nga kung sa diin ikaduha man gud nga ginikanan. Kung sa diin makahimo ta sa pagtudlo sa bata og mga maayong butang. No dili pwede nga kita mismo may mo tudlo sa mga bata nga kanang mahimo mga maadto siya sa dili maayong butang kundi mahimo nga tudloan nato siya sa mga butang nga maayong nga mahimong mahamut-an ta sa atong buhi nga Dios.
Naingana mo nang gipili mo. Kay makahimo mo sa pagtudlo diya kanina. Nalay ko na nga itong buhi nga Diyos. Praise God. Dili na ako kinilangayon. Kung ako kinihala ng bata, no? Ginahangyo ko ang mga ninong sa pagduol sa tubangan, sa diyan akong tawagon ng ilang pangalan. Ninong Jonathan Alesna. Na siya. Lihat ko ato sa tubangan. Sunod, si Ninong Ray Codlisan. Ninong Alaga Bilwan. Ninong Pastor Jeptil Dalde. Ninong Zaldi Gallegos. Billy Jade Ganal. Jeric Libarios. Kent Gerald Anunciado. Mark Sidico. Ay, di lang naulahi. Gusto ko tatawagan ng mga ginikanan, no? Kauban sa ilang anak, ang mama mo si Sister Julian Biluan Declarar, ug ang papa, si Brother Marvin Declarar, ug ang kauban lang anak nga si Abednego B. Declarar. Wow. Ug magpadayon ka no, sa pagtawag sa mga ninong, si Ninong Jojo Lamongo, Jordan Hila, Junels Savilio, Gerson Valverde, Simon Maglana, Sunny Boy Casador, Archie Hamali, Anthony Perpetua, Christian Royce, Ramitere, tama ba niya? Saling Crime June Dahalos, Adrian Orang, Norjan Sampiano, John Burke Acabado, Marvin Taylaran, Marvin Almano, Christian Bagakay, Ronnie Malquesto, Jomar Corteliano, Roberto De Lota, Rhodes Lau, John Darwin Luyangan, Ronnie Mike Molina, Jodel Vince Gamolo, Luisito Dakara, ug sa mga ninang, Juan Vizcaya, Jessa Garsota, Erlin Udo, Joan Grace Dalde, Ederlyn Madanga, Idelin Tabanao, Luisa Jane Virador, Daisy Mick Codlisan, Yvonne Asot, Elizel Faith Balos, Vanessa Abellanosa, Erson J. Vidal, Mary Chris Agam, Hilary Gwen Gamolo, Terry Ann Bacos, Isiya Kirin Kayaw, Manilin Tagok, Michelle Tugtod, Karin Malan, Roxanne Berondo, ug Binang Hani Sinisa. Praise God, ug mag-aadto ta sa pag Okay, pwede na mo mag-God mga hulago.